man eh? 5,000 na, 5,000. Kinsa may nagkaon na niya akong sapatos di ay. Ano na nga nangapak nito? Oh. Ikaw nagkaon na ni. Ikaw nagkaon na ni, kisa nagkaon sa inyo nga ni. Mukha ni, oy. Nunsa ka? Akong sapatos di pang kit-kit, tanawa ra gud na oh. Oh. Bago pa na ko nagipalit hatong naging adlaw pa. Oh. Di pang kit-kit. Ano bitan mo pasaga-sagaan dira ka? Sige pa sa sagan gisangat man ako na. Yan sa amin ni mo ron. Unsa sa ni mo karon? Usap hindi mabuhat ako ana. Yan nga. Langkap naman na. Bago pa ginang pinalit. Sa bad trip kaning nani oy. Ani na lang. Pilitan ta kang bagong sapatos. Sure ka? Oh, sure ko. Nara manday na di ay. Pero sa isang kondisyon. Sa man na? Pagkitaon ko nimo nga paspas ka mo timplag gatas ni Troy. Sige go. Uy, unsa may ilahanan mi nga paspas ko timpla gatas niya. Timeran na to na. Pila ka minuto? 1 minute lang. Kanya pag mabuhat ako ng timpla gatas sunod sa 1 minute, palitan ko yung bagong sapatos. O, tagaan ti kag pampalit o bagong sapatos. Nara manday na. Sige, G. Tara ta, dito sunod ta. Ta. Dali, dali. Kunya asa man. Kani. Ana. O mo ni akong timplahan. O, dira ka magtimpla. Mura imong gatas na timplahon o. Mo ni ha. Hmm. O sige, nya timer eh. O, dira. Timer eh. 1 minute lang ha. O sige. Sige, anas na ko daan. Sige. Isa. Tingnan ko ha. Pag Oo. G na. Start na. Ingnan ko ano. Timer starts now. Sige, 1, 2, 3, go. Timer. Start. Now. Dapat ba na tibugol ha? May tibugol ni, syempre. Mura mo ko dili expert. Ano check na tibugol ha? Oh, Kapot na stop na. 4 ons. Oh, stop na. Kabot na 4 ons. Kapot na dyan na 4 ons na. Ano mo gi-check? Tanaw, rago na. 4 ons na na. 4 4 ons. Daw, ano ba tibugol? I-check, dara. Wala na. Kasi gusto ka, i-check mo ni mo siya. I-sure. I-sure. Kumpiyansa mo, di ka sa kuha. Papaspasay lang. Wala na. Wala, niya pila ka minuto. Napay 13 na bilhin. 13 seconds. Oh, so ibig sabihin, Daog ka. Sige. nga naman, ilaw niya, papalit ako sapatos. Daro. Pila man eh? 5,000 na, 5,000. 1, 2, 3, 4, 5. Woo! Ano na mag-iingon sa imo? Kung papaspasay, nagtimpla gatas. Winner for Mintek, mana. Kunya ang sobraan eh, kung ako sobraan eh. Ano nga na? Okay tayo, naknak. Palit ang sapatos.